Namatay ang babaeng mag-uuma samtang samdan ang iyang bana sa hitabong pagpamusil pasado alas 12 takdas kaudtohon Agosto 25, 2026 sa Purok Sabuag, Barangay Kapatagan, Digos City, Davao del Sur. Sa impormasyon gikan sa Digos City Police Station na mabiktima mao sila alias Ninaw kang iyang bana nga si alias Art. Samtang suspect maong silingan nga si alias Nito, mga pangalan gitago alang sa seguridad. Ina, pulos mga mag-uuma. Naseran pinagis paghiusa sa Digos City Police Station, 4th Platoon sa 1st Davao del Sur Police Mobile Force Company ug 39 Infantry Battalion ng Philippine Army. Nadakpan ang suspect. Naseran nga nakuha gikan sa suspect ang usa ka .45 nga armas, 5 ka buhing bala ug usa ka basyo sa balang ituang mao ang gigamit sa suspect nga nipusil sa mga biktima. Sa karon, ang biktimang lalaki paran pa nga nagpaalim sa balay tambalanan. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, RadyoMaN, bien Abanos, tatak, RadyoMaN.